So a day na life as a baklang burikat nga nagpuyo sa lasang. So for today's video guys, maglawag tag manok. Kay kita may gisugo no para maglawag sa mga manok. Puro nang lupad mi ang mga manok kay wala kaayon sa ato ang mga sa ato paglaw kay sabuag-sabuag na ninahadlok pa sila kaya horror daw kay ang naglawg ay ang tiglawog. So karon guys, kung saan ako naglibog ko kumutuhak man na sila or dili kay murag balas man akong pangsabli guys. So nila pagtuhak nga wa may mga unod. So nagproblema ko ring dapita guys kung saan ako ni pagpapakaon nila. Nagkuha ko balik guys kay kanang gitangan na pud akong tubig kay para sure jud nga kanon nila ang ay akong hilawg. So karon guys maglakaw na ta guys nga dapat nakembot-kembot o dapat naka-crop top gito siya guys ha. Para unta maduulan ta ang mga manok sinya gikadlo ka man ni sa ubang mga manok. Uy mo nang kana ra gyud ang uber gyud duulan nato guys no. Ang ubang manok guys nang lupad gyud sila guys. Tapos sa likod anan paabot ko sa ako muhawa para sa muhawa ang animal daw guys charot. So nagkuha pa tagbalik guys para butangan natong tubig. So pangatlong beses mukaon na tayo sila guys. Uy naghugahuga pag diri dapita guys. Butangan nato siya tubig ug atong ukay-ukayon guys kay para gid sure nga mukaon gyud sila kay kaning ani okay marag tibugulon naman ni siya guys. So I hope nga mukaon na gid ang mga manok no. O atong ukay-ukayon sa sumubar kay sa sulod guys para atong isabog dapat sa ilaha dito guys. Dapat nga ang pagsabog ng tingka, ng kimbot-kembot with the next ayan. So mo to siya guys no, anta nalingaw ra mo sa akong video guys ug dili magseryoso hay diri dapita guys. Okay, ug magseryoso hay ta guys, matiurok tag sayo diri guys. Okay, bye.